Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinuna ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 75 years old nga nanay nga si Nanay Kunse nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to John chapter 2 verse 23 to 25. Ang giingon dinhi mga kaigsunan. Karon niadtong tua na siya sa Jerusalem sa pista sa pangilin sa pagsaylo, daghan ang mituo sa iyang ngalan sa dihang nakita nila ang mga ilhanan nga iyang gibuhat. Apan si Jesus sa iyang kabahin wala niya gisalig ang iyang kaugalingon ngadto kanila tungod kay nasayod siya sa tanang mga tawo ug wala siya nanginahanglan ni bisan kinsa aron musaksi mahitungod sa tawo tungod kay siya mismo nasayod kung unsa ang anaa sa tawo. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Now, sa dili pa kita magpadayon sa atong pamalandong mga kaigsuunan, just imagine nga dunay usa ka tawo nga gatuog gyud siya nga multi-millionaire siya, gumikan kay gibinlan siya og usa ka safety vault nga daghan kayo og sulod nga kwarta, nilibo nga kung itotal moabot gyud og minilyon nga kantidad mga kaigsuunan. Imagine, secure na kaayo siya sa iyang pamati, dako kaayo siya og mga pangandoy o nagplano na siya sa iyang retirement. Apan sa dihang iya nang gamiton ang kwarta aron mupalit siya sa iyang balay, ang teller sa bangko mga kaigsunan miingon kaniya nga, "Sir, grabe kaayo ka high quality counterfeit ni nga kwarta. Murag tinuod danawon pero dili man in tawo ni tinuod, sir, oy." Ma-imagine ba nimo higala ang dako kayo nga pagkadismaya sa kasing-kasing ni anang tawhana, nahugno gyud kayo ng tawhana nga sulod sa dugay nga katuigan gatuog gyud siya nga multi-millionaire siya. Karon ang makalilisang kayo nga pulong sa Biblia, dili ang mga pulong nga ibungat sa Ginoo batok sa mga atheists, sa mga nagtuo nga walay Dios. Ang makalilisang kayo nga pulong kining pulong sa paghukom nga ilitok sa Ginoo batok sa usa ka tawo nga sa tibuok niyang kinabuhi gatuo siya nga Kristohanon siya. Gatuo siya nga relihiyoso siya, pero ang iyang madunggan sa adlaw sa paghukom, "Palayo kanako, wala ko kamo hiilhi, kamo nga mga nagbuhat og dautan." Sa atong pagpamalandong niining taknaa mga kaigsuunan, importante gayud kaayo nga atong tubagon kining pangutanaha. Ang imong pagtuo tinuod ba or peke? Hinaot nga ablihan sa Ginoo ang atong hunahuna aron atong masabtan ang tinuod nga pagtuo ug mini nga pagtuo. Mao kini ang atong focus sa atong pamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto. Peligro kaayo ang pagtuo nga ang hinungdan niini mga milagro lamang nga gibuhat ni Jesus. Mga butang lamang nga gibuhat ni Jesus. Mao kini nahitabo sa John chapter 2 verse 23 to 25. Atong basahon og utro. Ang giingon dinhi, karon niadtong tua na siya sa Jerusalem sa pista sa pangilin sa pagsaylo, daghan ang mituo sa iyang ngalan sa dihang nakita nila ang mga ilhanan nga iyang gibuhat. Apan si Jesus sa iyang kabahin, wala niya gisalig ang iyang kaugalingon ngadto kanila tungod kay nasayod siya sa tanang mga tawo ug wala siya manginahanglan ni bisan kinsa aron musaksi mahitungod sa tawo tungod kay siya mismo nasayod kung unsa ang anaa sa tawo. Nadunggan to ninyo mga kaigsuunan, daghan kuno ang mituo sa ngalan ni Jesus sa dihang nakita nila ang mga milagro ug mga ilhanan nga gibuhat ni Jesus. So ilang giangkon sa ilang bakba nga magtutuo sila kang Jesus.
apan wala gisalig sa Ginoo ang iyang kaugalingon ngadto kanila. Kay ngano man, tungod kay nasayod ang Ginoo sa tinuod nga sulod sa ilang kasing-kasing. Kining mga tawhana murara og fans ba sa basketball nga dula. Alam mo, pakpak sila og duro, mo cheer sila sa ilang star player, gumikan kay maayo kayo mudula og basketball. Unya, mudaugay na gayud kaayo sa nga tanan. Pero taman ra sila sa pagpakpak, taman ra sila sa pagsinggit, sa pagdayig, pero wala sila'y personal nga commitment sa autoridad sa usa ka basketball player or dili sila mo pasakop sa pulong ni anang basketball playera sa matag adlaw. Now, mo kini nahitabo sa mga fans ni Michael Jordan or ni LeBron James. Intellectually, kumbinsido gayud sila nga maayo kayong modula sa basketball si Michael Jordan. Murag mulutaw gayud sa hangin. Kumbinsido gayud sila nga mudomina gayud sa basketball court si Michael Jordan. Pero kini nga mga fans, wala gayud sila'y personal commitment sa otoridad ni Michael Jordan to the point nga mupasakop sila sa pulong ni Michael Jordan. Taman ra gayud intawon sila sa pagdayig, ingon nga basketball star. Pero dili sila mupasakop sa pagdumala ni Michael Jordan. And this is exactly how many people treat the Lord Jesus Christ. Intellectually, sa ilang utok, nakadayig sila sa mga milagro ni Jesus, sa gahom ni Jesus. Pero ilang gireject ang pagkahari ni Kristo sa ilang kinabuhi. Ilang gireject ang autoridad ni Kristo sa ilang kinabuhi. Murara sila og nagbarog, gawas sa gingharian sa Dios. Pero taman ra gyud sila sa gawas sa gingharian sa Dios. Kung ang usa ka tawo makasulod sa gingharian sa Dios, it means mupasakop siya sa autoridad sa hari sa gingharian. Ug wala nay laing hari kundili ang atong Ginoong Hesukristo lamang. Adunay dakong kalainan ang tinuod nga pagtuo nga mudangat ngadto sa kaluwasan ug sa mini nga pagtuo nga mudangat ngadto sa kalaglagan. Unsa maning mini nga pagtuo? Kining pagtuo lamang sa historical nga nahitabo sa kinabuhi ni Jesus or temporaryo lamang nga pagtuo. Unsa man kining historical nga pagtuo? Kining historical nga pagtuo, ang utok miuyon sa kamatuoran nga nahasulat sa Biblia. Murarabag miuyon ka nga si Emilio Aguinaldo ang pinakaunang presidente sa Pilipinas. That's a fact. Now, daghan kaayong mga tawo nga miuyon sa mga kamatuoran nga nahasulat sa Biblia, pero ang ilang kasing-kasing, ang ilang kalag, wala mabag-o, wala maluwas, wala sila mupasakop sa autoridad sa atong Ginoong Hesukristo. Ang tawag niini mga kaigsunan, easy believism. Kining easy believism, miuyon lamang sa mga facts, sa mga knowledge nga nahasulat sa Biblia, pero ang ilang kasing-kasing nagpabilin nga rebelde batok sa Dios ug dili mo pasakop sa iyang kabubuton. And this is the most sobering reality of easy believism. Pwede di ay nga insakto kayo ang imong nahibaw-an nga kamatuoran, mahitungod sa Biblia ug mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo, and yet impyerno gihapon ang imong sangputan. Asa man nato ni mabasa sa Biblia? Sa Santiago Kapitulo 2, versikulo 19, gisultihan kita nga bisan pa si Satanas, bisan pa ang mga demonyo, aduna usab sila'y pagtuo sa Dios. Nagtuo usab sila sa kamatuoran. Nagtuo sila nga ang Dios usara, nasayod sila sa kamatuoran mahitungod sa pagka-Dios ni Kristo, kumbinsido gayud sila sa gahom sa Dios. To the point nga nagpangurog gani ang mga demonyo sa presensya sa atong Ginoo. Pero bisan pa sa ilang insakto nga pagtuo mahitungod sa gahom sa Dios, ang mga demonyo nagpabilin gihapon nga rebelde. Gumikan kay ang ilang pagtuo, wala mo sangpot ngadto sa pagpasakop sa autoridad sa hari, autoridad sa atong Ginoong Hesukristo. Kung ang pagtuo nimo higala, naglangkob lamang sa intellectual or inutok nga pag-uyon sa mga kamatuoran nga nahasulat sa Biblia, pero ang imong pagtuo wala mi resulta sa pagpasakop sa pagka-Dios sa atong Ginoong Hesukristo, nan ang pagtuo nga imong nabatunan walay kalainan sa pagtuo sa yawa ug pagtuo sa mga demonyo.
Ang utok lamang ang nakumbinsi, pero ang kasing-kasing nagpabilin nga gahi, nagpabilin nga wala nagpasakop sa pagkahari sa atong Ginoong Hesukristo. Matud pa ni Thomas Watson, ang usa ka tawo mahimong inila gumikan sa iyang relihiyon, apan wala gihapoy grasya sama sa bato nga estatwa nga murag tinuod tanawon pero walay kinabuhi. Mao kini warning ni Thomas Watson, mga kaigsunan. Ang panggawas lamang nga religious performance, wala ka na'y pulos, mura ka na og kinhason nga walay sulod kung walay pagpanglihok sa balang espiritu sa kinasuluran ni anang tawhana. Sama sa usa ka estatwa nga murag tawo gayud tan-awon, ang iyang hitsura tawo pero walay heartbeat, walay pagpitik sa kasing-kasing. Pwede di ang usa ka tawo master kaayo siya sa pinulungan sa Kristyanismo, mugamit usab siya og bersikulo sa Biblia. Ang iyang pinulungan relihiyoso gayud kayo, pero ang iyang kasing-kasing nagpabiling gahi diha sa iyang sala. Bisan pa og inila kanang tawhana nga inila nga murag relihiyoso, pero ang tinuod gayud nga grasya, mga kaigsunan, dili lamang taman sa utok kundili ang kasing-kasing gidutlan gayod sa paghari sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kadto ang unang punto. Ang ikaduhang punto, bisan pa di ay ug usa ka religious leader nga inila kaayo sa nga tanan, dili ka na garantiya nga ikaw makasulod sa gingharian sa Dios. Mao kini ang gipakita sa ehemplo ni Nicodemus, mga kaigsunan. John chapter 3 verse 1 hangtod sa verse 3 ang gingon dinhi. Karon adunay usa ka tawo nga sakop sa pundok sa mga Pariseo nga ginganlan og Nicodemus, usa ka mamumuno sa mga Hudiyo. Kining tawhana miadto kang Hesus sa takna sa kagabhion ug miingon kaniya, magtutudlo kami nasayod nga ikaw magtutudlo gikan sa Dios, kay walay bisag usang nga makabuhat niining mga milagro nga imong gibuhat, gawas lang kung ang Dios anaa diha kaniya. Si Jesus mitubag kaniya, sa pagkatinuod, sultihan ko ikaw. Gawas lamang kung ang usa ka tawo matawo pag-usab, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Wala ba mo'y namatikdan, mga kaigsunan? Grabe kaayo ang pagrespetar ni Nicodemus sa atong Ginoong Hesukristo. Iya ganing gidayeg si Jesus, iyang giingon, nasayod kami nga ikaw magtutudlo nga gikan sa Dios. So giila ni Nicodemus si Jesus, ingon nga magtutudlo ug tigbuhat og mga milagro. Pero giputol ni Kristo ang iyang pagdayeg. Miingon si Kristo, gawas lamang kung ang usa ka tawo matawo pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Unsa may problema kang Nicodemus, mga kaigsunan? Miduol siya kang Kristo, ingon nga isig ka magtutudlo. Kay magtutudlo man to si Nicodemus. So ang iyang pagtanaw kang Jesus, magtutudlo nga susama kaniya. Ug dako ang iyang pagrespetar kang Jesus, ingon nga magtutudlo nga ang iyang autoridad gi-validate, gipamatud-an pinaagi sa mga milagro. Pero si Jesus wala ma-impress sa pagdayig ni Nicodemus. Gipakgang ni Jesus ang formal nga pagdayig ni Nicodemus aron ma-expose ang iyang tinuod nga kondisyon or tinuod nga kahimtang nga bisan pa sa religious nga kahibalo ni Nicodemus ug buutan kayo siya tan-awon sa mga tawo, nagpabilin gihapon siyang buta diha sa espiritu. Ug sa pag-ingon ni Jesus nga kinahanglan matawo pag-usab si Nicodemus, gitataw gayud kaayo ni Jesus nga ang pagsulod sa gingharian sa Dios dili nato kini mabatunan pinaagi sa atong edukasyon or pinaagi sa atong mga buhat, kundili pinaagi lamang sa grasya sa Ginoo. Pinaagi lamang sa supernatural nga pagpanglihok sa balaang espiritu sa kasing-kasing sa tawo. Now sa atong kapanahunan karon, daghang mga tawo nga muduol lamang kang Kristo alang sa kaayuhan sa ilang mga balatian, or gusto nilang mapanalanginan sa ilang pangwarta, or buot sila nga mahayahay ang ilang kinabuhi. So ang ilang pagtanaw kang Jesus, mura og balaan nga vending machine or ATM machine or life coach, mga kaigsunan. Ang tawag niini consumeristic approach sa pagduol nato sa Ginoo. And this is a form of idolatry. Pagsimba kini sa Dios nga ang pagtanaw sa Dios mura og bangko ba nga matuman lamang
ang ilang mga pangandoy. And by viewing Jesus as a divine vending machine, kining mga tawhana ilang gigamit ang gahom ni Jesus alang sa kahamugaway sa ilang pagkinabuhi ni ining kalibutana, pero ang ilang kasing-kasing nagpabilin nga walay pakabana sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios, ug ang ilang kasing-kasing walay pakabana sa ilang pagkahimong gawas nun gikan sa pagkaulipon sa sala. Pero ang tinuod nga kaluwasan mga kaigsunan, ang tinuod nga pagtuo, muduol kang Kristo dili alang lamang sa mga butang ni ining kalibutana, kundili muduol sa Ginoo alang sa tinuod nga kabag-uhan sa ilang kasing-kasing, alang sa tinuod nga kapasayloan sa sala, ug alang sa pagpasakop sa awtoridad sa Dios. Ang pag-ila sa gahom sa Ginoo dili kana pareho sa pagpasakop sa pagkahari sa Ginoo. Kung buot nimong mabatunan si Jesus tungod ug alang lamang sa imong makuha gikan kaniya or iyang mahatag kanimo, o dili gyud ka ganahan ni Jesus. Ganahan ra ka sa iyang mga regalo, sa iyang mga panalangin. Ang tinuod nga pagtuo mga kaigsuonan naglangkob kini sa pagdawat nato kang Kristo ingon nga Dios ug hari, dili lamang ingon og mupanalangin kanato. Interesado lamang kita sa panalangin niya pero wala kitay interest sa pagpasakop sa iyang kabubuton. Nagpabilin gihapon nga rebelde ang atong kasing-kasing ug ang atong gusto gihapon mo'y atong matuman. Kung buot nimong mabatunan si Kristo sa iyang pagkasiya, ang buot ipasabot ni ini mga kaigsunan nga imong ilhon siya ingon nga imong hari ug imong ilhon ang imong kaugalingon ingon nga ulipon ni Kristo. Matod pa ni Charles Spurgeon, kung dili nimo dawaton ang Dios ni David aron mahimo nimong Dios, dili usab nimo mabatunan ang manluluwas ni David ingon nga imong manluluwas. Mao kadto ang ikaduhang punto. Ang ikatulong punto mao kini. Mahinungdanon gayud kaayo nga ikaw matawo pag-usab, ma-born again. Ang gisumpay sa sugilanon ni Juan sa John chapter 3, ang giingon diri sa verse 4 hangtod sa verse 7, miingon si Nicodemos kaniya, unsaon man sa pagkahimugso sa tawo kung tiguang na siya, makasulod ba siya pag-usab sa sabakan sa iyang inahan ug mahimugso? Si Jesus mitubag, sa pagkatinuod sultihan ko ikaw. Gawas lamang kung ang usa ka tawo matawo diha sa tubig ug sa espiritu, dili gayud siya makasulod sa gingharian sa Dios. Ang natawo sa unod ug ang natawo sa espiritu espiritu. Ayaw katingala kung miingon ako kanimo, kinahanglan matawo ikaw pag-usab. Karon unsa may but ipasabot ni ining matawo diha sa tubig, born of water. Kung i-apply nato kining gitawag og analogy of faith, kining ang balaang kasulatan mo interpret sa ubang bahin sa balaang kasulatan, atong masayran mga kaigsuonan nga born of water, ang tubig nagpasabot kini sa pulong sa Ginoo. Sa Biblia mga kaigsuonan, ang tubig simbolo kini sa pulong sa Ginoo, pulong sa kamatuoran. For example, sa pag-ampo ni Jesus sa John chapter 17 verse 17, ang giingon ni Jesus, hinlui sila sa kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. Wash them by the truth. Your word is truth. So wash, hinlo, tubig mga kaigsuonan. Born of water, matawo diha sa tubig, ang buot ipasabot niini, matawo diha sa pulong. Ang buot ipasabot, naminaw ikaw sa pulong. Nasayod ikaw sa pulong sa kamatuoran alang sa imong kaluwasan. Ang giingon ni Pablo sa Romans chapter 10 verse 17, ang pagtuo nagikan sa pagpaminaw ug ang pagpamati pinaagi sa pulong sa Dios. Ug ang Efeso kapitulo 5 bersikulo 26 naghatag kanato og direct nga sumpay sa paghinlo sa Ginoo sa iyang iglesia, pinaagi sa paghugas sa tubig sa imong pulong. You see, ang tubig simbolo kini sa pulong sa Ginoo. John chapter 15 verse 3, ang giingon ni Jesus, hinlo na kamo gumikan sa pulong nga akong gisulti kaninyo. Buot pasabot, nahugasan na kamo gumikan sa pulong nga akong gilitok diha kaninyo. Kini nga interpretation, uyon gayud kini sa uban pa nga mga bersikulo sa Biblia. For example, 1 Peter chapter 1 verse 23, ang giingon dinhi, natawo pag-usab dili pinaagi sa binhi nga mahanaw,
kundili sa binhi nga dili mahanaw, pinaagi sa buhi ug nagpabilin nga pulong sa Dios. John chapter 1 verse 18, ang giingon din hiyo, pinaagi sa kaugalingon niyang kabubuton, gitigom kita niya pinaagi sa pulong sa kamatuuran. Kung ato gayong nasabtan mga kaigsuonan nga ang tubig ug ang espiritu, ang tubig simbolo kini sa pulong, ug ang espiritu, of course, ang balaang espiritu, partner kining duha. Ang balaang espiritu ang nagpanglihok samtang ang pulong sa Ginoo ginawali. Ang espiritu ug ang pulong partner aron mabatunan sa usa ka tawo ang tinuod nga pagtuo. Aron iyang makit-an ang gingharian sa Dios ug aron makasulod siya sa gingharian sa Dios. Kining galikay-likay ka sa pulong sa Ginoo, dili jud ka maka-expect nga makabaton og tinuod nga pagtuo. Kung moingon ka nga nagtuo ka sa Ginoo pero ang imong pagtuo wala nakabase sa kamatuoran, peke ka na nga pagtuo. O kung atong ikonsulta ang daang tugon sa Ezekiel chapter 36 verse 25 hangtod sa 27, atong makita nga mao kini ang language nga gigamit sa atong Ginoo ngadto kang Nicodemos. Ang giingon din hiyo, ako kamong wisik-wisikan og hinlo nga tubig, ug mamahinlo kamo gikan sa inyong pagkahugaw, ug gikan sa inyong mga Dios hinluan ko kamo, ug ako kamong hatagan og bag-ong kasing-kasing, ug usa ka bag-ong espiritu akong ibutang sa inyong kinasuluran, ug akong tangtangon ang kasing-kasing nga bato gikan sa inyong unod, ug hatagan ko kamo og kasing-kasing nga unod, ug akong ibutang ang akong espiritu sa inyong kinasuluran, ug aghaton ko kamo nga maglakaw sumala sa akong mga sugo, ug maampingon nga sundon ang akong mga lagda. Sa daang tugon mga kaigsuonan, ang tubig simbolo kini sa paghugas gikan sa guilt, sa kasalanan, ug ang espiritu mao ang gahom aron mabag-o ang atong kinasuluran. Ug tungod kay ang pulong sa Dios mao man ang tubig nga nag-expose ug naghinlo sa atong mga sala. So ang buot ipasabot ni Kristo sa iyang pulong ngadto kang Nicodemos mao kini. Nasayod ka ba sa gisaad sa Ginoo pinaagi kang propeta Ezekiel? Nahitabo na kini karon pinaagi sa akong pulong ug sa akong espiritu. Now kinahanglan gayud natong masabtan nga ang tubig nga gihisgutan ni Kristo dinhi sa John chapter 3, dili kini bautismo ang buot ipasabot niini, dili physical baptism. Kay kung ang buot ipasabot pa ni Kristo ang water baptism, gikinahanglan gayud kaayo alang sa atong kaluwasan, gialkontrahan na ni Kristo ang iyang mensahe sa uban nga bahin pa sa Biblia. Nga ang kaluwasan pinaagi lamang sa pagtuo kang Kristo lamang. Well, magpabautismo kita kay gisugo man kini ni Kristo, pero ang bautismo wala kini labot sa kaluwasan. Gumikan kay hari si Kristo ug iyang gisugo nga magpabautismo ta, magpabautismo kita isip pagtestimonyo nato sa mga katawhan nga kita mipasakop na sa autoridad ni Kristo. Pero ang baptism mga kaigsuonan, dili ka na mo'y makaluwas sa tao, wala ka na'y labot sa formula sa kaluwasan mga kaigsuonan. Ang mga theologians nagkasinabot gayod nga ang water or tubig nga gihisgutan ni Kristo sa iyang conversation with Nicodemus, nagpasabot kini sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo mao'y mag-produce og tinuod nga pagtuo nga gikinahanglan aron ang usa ka tawo makasulod sa gingharian sa Dios. Samara nga ang usa ka physical nga pagkahimugso niining kalibutana nanginahanglan gayod og binhi, ang espiritual usab nga pagkahimugso nanginahanglan og binhi nga dili mapapas or dili mahanaw nga mao ang binhi sa pulong sa Ginoo. Ang balaang espiritu mao ang great physician, doktor nga nagperform sa operasyon, surgery. Pero ang pulong sa Ginoo mao ang iyang gigamit nga kutsilyo sa iyang pag-opera sa kasing-kasing sa tawo. Usbon ko ang tubig nga gihisgutan ni Kristo dinhi, dili water baptism kundili pulong sa Ginoo nga mo'y muhinlo sa kalag sa tawo. Kamatuuran nga mo'y muhinlo ug mupapa sa tanang mga dautan ug tanang mga bakak nga galumlom sa kalag sa usa ka tawo. Pwede di ay nga membro ka sa usa ka simbahan, perfect ang imong attendance, pero ang imong kasing-kasing wala gihapon mabag-o. Ang kabag-uhan sa kasing-kasing, trabaho lamang kana sa balaang espiritu. Ang pagsulod sa gingharian sa Dios, buot pasabot mosulod ikaw nga andam nga mupasakop
kang Kristo ingon nga imong Dios ug imong hari. Siya ang mo take over sa pagdumala sa atong kinabuhi. Kung musulod ikaw sa gingharian sa Dios, kinahanglan nga mukanaog ikaw sa trono sa imong kinabuhi. Ug si Kristo ingon nga imong hari ug ingon nga imong tag-iya, mao ang mulingkod sa trono sa imong kinabuhi. Ug ania pagayod ang bugat kayo nga kamatuoran mga kaigsunan. Dili gayud ikaw makapahimugso sa imong kaugalingon pag-usab. Pareho ra gud sa imong pagkatawo ni ining kalibutana, wala man nimo gitabangan ang imong nanay ug tatay sa imong pagkahimugso ni ining kalibutana. Wala jud kay contribution sa atong pagkatawo pag-usab diha sa Ginoo, ang atong patay nga kalag pagabanhawon sa Ginoo. Wala kitay contribution. Mao nga kung ang usa ka tawo maluwas, muduol lamang gayud siya kang Kristo ug magpakiluoy nga bag-uhon ang iyang kinabuhi, bag-uhon ang iyang kasing-kasing. Matud pa ni Arthur Pink, ang atong pagkatawo pag-usab, trabaho kini sa gamhanang Dios. Passive kita niini, samara sa usa ka puya nga bata nga wala gayoy contribution sa iyang pagkahimugso niining kalibutana. Alang sa mga magtotoo, i-examine nato ang bunga sa atong kinabuhi. Ayaw og i-recall ang sinner's prayer nga imong gilitok 10 years ago. Tanawa kung unsa ang matang sa imong kinabuhi karon. Nahigugma ba ikaw sa pagkabalaan? Nagdumot ba ikaw sa sala? Nagpasakop ba ikaw sa pagkadiyos ug pagkahari ni Kristo? Ilhanan ka na sa tinuod nga luwas. Unya, ayaw og dangop kang Kristo, gumikan kay nakita nimo nga sa pagdangop nimo kang Kristo, mura og dayigon ka sa mga tawo, walay pulos ka na mga kaigsunan. Kanang muduol ka ni Kristo, gumikan kay nasabtan nimo nga siya ang Dios ug hari sa imong kinabuhi. Alang sa mga higala nato nga wala pa diha kang Kristo, ayaw pagsalig nga ang imong pagumangkon or ang imong anak or ang imong apo nag-apil og Bible study or nag-join og Christian church, ayaw og saligi ka na mga kaigsunan. Remember si Nicodemus, duol kayo sa pulong sa Ginoo, magtutudlo siya sa Israel, pero dili siya tinuod nga luwas. Butag gihapon siya spiritually. Pwede nga faithful ka sa church attendance or do na kay anak nga Christian, gaapil og Bible study, pero unsa may kalabutan nimo ni ana? Kinahanglan gayod nga mudangup ka kang Kristo personally. Kinahanglan nga mupasakop ka kang Kristo. Kinahanglan nga muyango-ngo gayod ikaw higala. Kinahanglan gayod nga maghinulsol ka sa imong sala ug musalig lamang kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Undangin na og salig ang imong pagkabuutan ug ibalhin ang imong pagsalig kang Kristo lamang sa iyang dugo ug pagkamatarong alang sa imong kaluwasan. Pagpasakop sa pagkadiyos ug pagkahari ni Kristo sa imong kinabuhi tungod kay mo kini ebidensya nga ikaw tinuod nga naluwas. Pag hinulsol sa imong sala, dangop kang Kristo, buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Not with unholy scheming we herald the word, but with sanctified trust in the power of God. 'Tis the Spirit who makes sinners run to the Lord, irresistibly, efficaciously, and effectually. Oh, dead sinners will keep on resisting the word, unrepentant they'll surely remain. But the Spirit is able to quicken their souls, irresistibly, efficaciously, and effectually. Not with a carnal longing to humor the crowd, but a plain proclamation to show them their sin, trusting Him as we herald the gospel aloud, dedicatedly, single-mindedly, and devotedly. Oh, dead sinners will keep on resisting the word, unrepentant they'll surely remain. But the Spirit is able to quicken their souls, irresistibly, efficaciously, and effectually. Not with worldly ambition we herald the word,
but a godly commitment to honor the Lord, preaching holy repentance and faith in the Lord, everlastingly, yes, repeatedly and consistently. Oh, dead sinners will keep on resisting the word, unrepentant and surely remain. But the Spirit is able to quicken their souls irresistibly, efficaciously, and effectually. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.